and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Isabtan ako sa turanding sa iyang kipanulti. Dili o dili mahitabo ang butang nga iyang napanlantawan. Mahal na ako ng akong pamilya. Mahal na ako si Melanie o si Chelsea. O dili ko gusto maguba ang among pamilya. Bisa pagtuas layo si Melanie. Bisan pag wa niya matagi o gibukaton o pili ang akong pagmahal o pagpangkat niya. Diyos ko, maluoy ka. Nasayod ka nga ikaw lang ang akong gisaligan. Nga di ako mikuha o kaligo ni mo. Ayaw intaon kami o pasakti Ginoo. Ayaw intaon. Maluoy ka. Kumusta naman ka din sa hospital dong, James? Ano sa mga kanukam kagawas din, Matod pa sa doktor nga nag-atiban ako, Goryo. Mahimo na ako makagawas ugma. Pero magdepende sa resulta sa akong laboratory. Labi na sa mga x-ray results. Ay, maupa. Mayon tag magagawas ta ka din dong, aron mubalik ka dito sa tindahan pa. Nga naman, may problema ba dito, Goryo? Awa agad dong. Ang ako lang ba, kay lahir magod ko naka dito. Makaya raman nimo ang trabaho dito bisan wa ko, di ba? Ay, makaya ra gud dong. Sige, mapasaan mo ko dito, kuan. Mga lubi diha, unsa diha, mga kahoy. Pero lahir na gid, kung naaka ba sa lahir gid dong. Salamat kay nimo, Goryo. Dakaw kayong akong pagpasalamat sa Ginoo nga naa mo si kuya nimo turanding. Dako kay mo og gikatabang namo ni Chelsea. Labaw na kanda ko katabang na mo dong, James. Kay kung wa ka pa nga mihatag na mo og higayon nga makatrabaho no na noon sa nakamirnon mga dako sa kaya nga mong pasalamat ni Ati Turanding. Aw kuya di ay. Nga naa ka nga midawat og bisalig namo biyan sa among pagkaubos. Ikaw gid, Goryo. Parehas ra ta. Way taas, way ubos nato. Tingali sa atong estado sa kinabuhi dinhi sa kalibutan managlahi ta. Pero sa mga mata sa Ginoo, parehas ra kita. Bisan tuod may pagkasiaw mo si Turanding, pero nakita nako ang inyong kabuutan. Ug kasinsero sa inyong pagtabang namo. Mao nga salamat kay ninyo. Ay, husto na dong, husto na haigo na dong. Kasi mong gisultin, no? Mihinay-hinay og siw-siw ang akong ihiyay. Wala gigin mo. Ay, Wag gid mo ikalainan ni Turanding nga imo maguwang. Seryoso kita nga nag-istorya pero ili ka taon-taon. Mukalit la sa muglikoy. ay, buyag, duha, buyag. Biyernes na bas no duwibis. Ay, Pagkasiaw gid mo, Goryo. Oh, maayo noon pre kay magawas na karong adlaw. Sa kaloy sa Ginoo, Pre Baldwin. Abi na ko di ka na mobalik din sa ospital. Ano gud? Abi pa na ko nahiubos ka na ko. Nya to katapusan natong pagsulti. Ginsulto ba yati ka? Sulto ba eh? Wala mo gusto na ako gud. Buot gani nga hunahunaon. Mayo sabto kay gisultuhan ko nimo adto. Kay nakaam ko sa ko ba? Nga dili day maayo nga palab-anan natong atong kahanggaw. Ikaw gyud. Bito. Nagpasalamat ganay ko ato nimo nga giingnan ko nimo adto. Ngano gud? Kay maulagi nabisan unsa nato kasuod kinahanglan gyud ay nga dili nato wad-o ang atong respeto sa usag usa. Ug ang labing mainungdanon sa manahigala nga magpabilin gyud ang maayong relasyon. Parehas bitaw ning politika sa ato sa Pilipinas. Daghan kay mga pamilya nga naguba ang maayong relasyon sa manahigala ay tungod lang sa paglaban nila sa mga politiko nga gituohan nilang husto ug maayo. Kasagaran gyud wala ba sila mailhi? Tinuod yun na. Nagani uban nga
usangpot pa nga to sa dili maayo nga panghitabo. Ang kikasagaran sa mga supporters sa politiko, basta kung kinsang ilang gilabanan o gituuhan nga maayo para nila, maayo naman lang yun. Bisa pag very obvious nga may buhat nga di gyud maayo. Kana kung masubrahan ang atong pagkapanatiko sa mga politiko. Mabitaw. Nalang ko'y mahigala gani dito sa among probinsya, oh. Di man kita Diyos no. Ang ato nga, naningo ka naman ta nga makabayad-bayad sa tas ato mga sa o nangindahay sa kaluoy sa Ginoo. Sila, di gyud sila mosimba. Buki gyud kayong ilang pagsimba para nila. Daghan kay alibay. Bisan sa pag agnes sa ilang mga ginikanan. Wa gyud simbahay. Mingon lang, nagampo magud ko. Kay bawar ang Ginoo. Pero bisan gani og dili awhagon kung naipundok-pundok sa politiko nga gilabanan, labi nag-atbangan po sa pikas nga partido, mutambong yun. Sugot pag makikamatay. Mabuhat pag fake news. Para lang ma-please ang ilang gilabanang politiko. Nga sa pagkatinuod lang, ang mga politikong ilang gilabanan, pwede rin bagid mungin labot kung mabulyaso na. Mao gyud. Mga kining mga kalamidad nga atong nasinati karon. Wake up call man gid ni natong tanan. Nga usisahon bitaw nato kung kumusta na nga atong relasyon sa atong isikatawo. Labaw na gid sa Ginoo. Kay after all, sa musugotag sa dili, whether we like it or not, maningil man gid ang Ginoo kung unsay atong mga binuhatan. Bisan sa atong baruganan kung nahiuyon ba sa kabubuton sa Ginoo wa. Kining tanan, do nagyalinugdangan. Ang nagbuhat og maayo, natural. Muani gyud og maayo. Og sa sama sang bahin, ang naghimo og sayop, natural. Musapo po usab sa linugdangan sa bugti sa sayop niya nga nahimo. Oo. Kay bawa naman gud ta kung unsay sayop ug unsay husto. Naibaw sab ta kung unsay kabubuton sa Ginoo. Ang pagtinarong naman gud. Dili ang paghimog daotan. Ang nakaapan man gud. Kay di kita mo angkon nga sayop ang atong gibarugan. Labi nagmaoy gituhuan husto sa kadaghanan. Bisan pag gani makita nato nga sayop ang gihimo sa atong gidapigan. Bitaw pre. Muangkong iko ana. Pero sige lang, Pre Balduin. Ang importante, nga dili kita malimot sa Ginoo sa pagsangpit niya, sa pagpasalamat o pagampo niya. Kay wala ba kita'y mahimo kung wa siya. Wa o wa gyud. Hello? Kesa ni? Wa man ma-register sa akong phone book ang imong number? Hi Rika May. Kumusta? Si Baldwin eh. Nanawag ka man. Unsa naman sa ituyo nimo? Wala lang. Nangumusta lang. Nangumusta o may lain kang tuyo? Nangumusta gani. Okay ra. May epekto gyud ang imong pagdaot nako ngadto ni Sir James. Uy, naunsa ka? Mangutana pa ka kung naunsa ko. Sumat. Yun sa ko nimo pagdaot ngadto ni Sir James. Kadiyot. Kusa ka nag-ingon ni mga gidaot ko ikaw ni Pare James? Ay na lang gani pagpakaron ingnon pa Baldwin. Gidaot ko nimo ngadto ni Sir James aron nga maanha ko nimo. Mao ba? Pero saltihan ta lang ka. Nga ipaniguro ginako nimo. Nga makuha nako kung unsa may gusto nako mahitabo. Sa labtunon kay mong gipanulti na. Aw, ikaw. Kung saon nimo kini sa pagsabot. Hay ni mo Rika May. Kung nagtuo kang nagukod ko nimo, kalimti na. Dinara to sa hangin tong akong diskarte nimo sa una. Wala to. Di ko seryoso ato. Oo. Di gyud ka seryoso ato. Kay wa man ko magpadani mo. Uy, mao ba? Bye na. Kadit sa... Kisulti pagitan ni niya. May hangilon ko nimo. Ay, sorry. Wala kay panahan makisulti ni Mugdugay. Bye. Rika May, please. Huno nga na mong pagtinta ni Pare James. Kay sayod kang dako siyang minyo. Maisawa siya og anak.
Busa hununga ang imong tinguha sa pagguba sa iyong pamilya. Oh. Uy. Hello? Hello? Di kami. Pagkaway batanis. Diretso ano ko puto sa mong panasulti da. Wapagay ni ko mahuman. Bahala kang mabihana ka. Nangita ka ng yung problema da. Basta naibaw ka na kung unsay husto ug unsay sayo. Imo na nang mabihana ka. Shit. Look who's talking. Murag kinsang limpyo ha. Karon na ba lang? Nga nakuha ko ng atensyon ni Chelsea, nga anak ni Sir James. Oh, no way. Mahitabo na ang mahitabo. Why si bisan kinsa nga makapugong nako. Wa og wa na gyud. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!